Damn, Missy Mari got beats. This is the last one. So hello guys, so nako diri karon na pod sa pound for pound for another Balik Alindog workout. So nag-warm up na sila. Musunod ko ani nila. So third set na din nila pag mo apil ko. O first set ako And magbuhat ako sa warm up. Maura gyud po ng warm up guys. 7 minutes of 3 rounds warm up workout. So hapit na mo man, mukuha na ko. Balik ako taud-taud. Oh, so guys, mananan ako ang akong warm up. Kasara ko naka-warm up. So 7 minutes sagud siya. Pero na siya isa ka warm up. Second warm up namo nga paspas kay siya. Saktor kay nga singot wala na siya wala na kog nakatulo tanan. Sugod na si coach para sa among unsay buhaton karon. Ngari siya diha. Oh. Unsa na? Flip na! Okay. Swing Sing day. na tumbling. Burpees. So mao to among buhaton karon and the usual. Dalasit akong videoan pero para gamay ra ang workout. Ang video ma-consume dahil, sorry. So magsugod ako ron total. So guys, no, nahuman na akong 4 ka rounds. So wala na ako na siya na videohan pero videohan ako kung mga kauban diri nga gabuhat sa workout karon. Sa MetaFit. Good luck. So first no, kani. Dili magsugod diri sa tire flip. I-flip na namo. Wala na ako na videohan. So ang second niya is this one. Slam ball na bundak-bundak na namo. Next up is this dumbbell push-up din dala basta. So the third one is one idol na muna ang third one. So 12 seconds rest. 5, 4, 3. So ang fourth one guys is kana mo na yung ibuhat. Mo na fourth guys ha. Ang fifth kani high knees dira sa mga cones. High knees dia ang 6. Dia din kaunom. Roller. Sa rollers. And ang kapito. So ang kapito guys no kana yung gibuhat dira. Pero mo squat pa man na, mo squat. Wala lang niya gi-squat. So ang ka-8 kana siya, yana. Then ang ka-8 is wala to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ka-9 dito. Ka-9 na, ka-10 din eh. Yung jumping jack. Jumping jack ana. Mana siya sayang gibuhat. Kaya kana yang ginabuhat kana. Nga jumping jack nimo. Maayo. Dara ko yung bugiro kay nako kay gikan sa 95 na himog bibinta. Dara dito yung gibutang dito. Yung gibutang dito. Grabe na. Let's go. So mo to ang gibuhat karon nga Wednesday guys. And extra workout na lang ning akong abs karon. Abs. No, patangtang ta sa abs. Ay si coach sa akong mga kauban diri karon. So uy. Ipakita man dayon. So guys, no, dire na ako manon akong vlog. So don't forget to subscribe, like, share, and see you in the next video. Bye.